Alo, day. Guwapahan na ba rin na filter, day, oy. Ahak maning TikTok, day, day. Maraman, tag-artista ni day, oy. Kano ba, walay force, walay mga everything. Grabe ko, ginanit ko kagwapahaday ba day, mukhaon pa ba kanigloko, tingnan ko nga day no, ay please lang. Dito day, anyway day no, sa mga magpariban day ako day no, sa mga nangutanan ako day, ug taga-asa ko, ug asa ko dapit magriban. Diyos niyo day, tanawan ninyo day ang ako, ang mga ubang videos, okay? So day, ang ako ading location, Iligan City, day mo riban ko day dire sa Iligan City, ug dito sa Mambukid, Aurora, sa Buaga del Sur. So kada ra duha ka lugar ang pwede nako iriban day, diha ra pod ko pwede mo home service. Dayon day sa mga nangutanan day nako day no, dire sa Iligan City day is mo home service ra ko day, dili ko mo dawat og mga customer diri sa mo ambalay. So mag home service ra ko sa inyo day, kung interesado mo magpariban jud sa kuha day, so pagpabook na mo karong April kay available pag ako ang April 5 to 12 kay kuan day 13 to padulong og 19 is na ako sa Aurora na ako dito nag-rebond, then balik na po diri sa Iligan. So available ko karong 5 day no, mag rebond ka po ko karong April 5 to 12. Muna ka mga taga Iligan City day is pabuok na mo sa piling gwapa day haday kay daghan kay mautana day puro ra pa utana ha day tanawan ninyo nga video day upaminaw mo day haday diri sa Iligan City pag diri ko mangriban day is ang ako ang pangriban diri day si home service ra kay lagi day dili ko pwede mo dawat diri sa mo ambalay day kay lagi day maragwa na koy privacy manggo day lisod kayo day ba ug kada bitong wala na koy privacy day mo nang kailangan day ako na lang mo na sa inyo day ako na lang ang mag home service day diri sa Iligan City ha paminaw mo taga Iligan City dili ko pwede mo dawat og customer diri sa mong balay mo home service ra ko kung kursonada mo pagpabook na mo by April kay April day is magsugod na ko rebond April to me June July padulong na ana day kang ako ang piso man gud day is nana sa dulo mo nga school so pwede na ko siyambiyaan pwede na ko makapang rebond og tuda no so tagantang mo mga chance kamo mo ra paminaw mo ha taga Iligan City paminaw mo service ra ang ato ang pang rebond okay ug dito po sa ano nang oras sa mga dito sa pag PM na mo day ha kung kinsa gitong sure magpa-rebond kay dito ra ba day talagsar kay kumuli dito ug kuan sa day dali ra sad ko mo balik diri sa Iligan City ba kay ako kinabuhi na diri day diri na lang ko mag-rebond day kapuyan kuli ulit dito day then kung magpa-rebond gali mo day dito sa Mambuki day pagdala mo daan og sanina karsoni short or panty og bra kay mabasa magud mo day kay lungsan ta mo dito sa kuang tabay day dito mo sa tabay na ako pangligoon day mo na pagdala mong extra nga sanina ninyo okay diri sa Iligan City ay problema kay ako may mo service sa inyo ha so makailis ra mo anytime dili ta mo maisa-isa og kuan day ba di na ko maisa-isa reply jud tanan day mo nang diri na ako magyaw-yaw day no mo na paminaw inton mo maluoy mo sa kuha ha dayon ang price sa inyo ang buhok day pag PM pud mo sa kuha day unsaon pud ako pagkabalo day mo tara mo ha pili mo pariban niya wa ko kagita sa inyong buhok ug unsa naka damage or healthy pa ba na iyong buhok or unsa kamo buon sa katas mo nang kinahanglan i-PM ninyo ang picture ba picture yung buhok i-PM niyo sa kuha kay para may estimate na ko nga mo natong mao na inyong bayad inana ang kuan unsa nga medisina ko ibutang mga anak ba no magkalibog-libog sa kog apilaan ni oy ug mao ra day tuno bayo kis kita kong tutunlan